Pagmuntag mga igsoon. Dalay ko na Diyos nining kamuntagon sa mga panalangin na ihatag nato sa mga adlaw sa semana nga nalabay. Bisan pa ni mga takna nga din unang adlaw sa semana nga makahimo sa kita sa pag dinasigay, pinagi sa mga pulong sa Ginoo, makahimo kita sa pagtuol sa mga pulong nga makahatag og dugang kalig-on kadasig diha sa tuang pagtuon. Nining kamuntagon na itong pagkatunan ang usa ka tema nga nagauluhan, the blessings of being a Christian. Ang panalangin, kung mahimo tang Kristohanon, kung mahimo tang usa sa mga anak sa Dios. Unsa man ang mga panalangin igsoon katong maangkon kung mahimo tang usa ka Kristohanon. Ngayon ang kinabuhi, naay mga butang atong gisingkamutan sa pagkamplag, naay mga butang atong gisingkamutan nga atong mamatunan, ibabaw ni ng kalibutan na samtang buhi pa ta, tungod kay diha sa itong pagpanigamot, adunay mga panalangin. Diha po sa itong pagpanigamot, sa itong pagpangalagad sa Ginoo, nanandoy ta, nga may mong usa sa mga anak sa Dios, may mong usa sa mga Kristohanon, God's followers or disciple of Christ, tungod kay naay mga panalangin nga itong maangkon. Unsa man ang mga panalangin nga itong mabatunan kung kita Kristohanon. Ang balaan ng sulatan, magtudlo ka na ito, nga kung ang usa ka Kristohanon, ang usa ka tao, mahimong Kristohanon, adunay gitawag o fellowship with God and other Christian. Kanang atong pagtigo, mixon, kanang atong pagsimba, ang tawag na fellowship. Unsa may kahulugan niya ng fellowship, ang fellowship, mixon, mo na ang pagpakiampit. Atong giambitan, ang mga pulong sa Ginoo sa panahon na magtigong ta. Sa panahon na magsimba ta, ang pulong sa Ginoo mo'y atong gihusahan. Kauban sa Dios, tungod kay ang Ginoo mo'y nagpasiugda. Ang Ginoo nagtudlo ka na to, diha siya ang mga pulong na dili ta magsalikway sa itong balaang panagatigong sumala sa gibuhat sa uban. Kunay uban nga nagsalikway sa balaang panagatigong, kay ikanos ta, gituluan ta diha sa pulong sa Ginoo na dili magsalikway. Diha sa itong pagtigong, atong gisimba ang Dios o kita nakikambit diha sa mga panalangin nga espirituhanon. We have fellowship with God. Kay ang atong gisimba igsoon dili tao, ang atong gisimba mao ang Dios. Sa ito pa, diha sa ito ang panagkigong, nakikfellowship ta, nakikambit ta, uban sa ito mga kaigsunan with other Christian. Atong magbasahon ang sulat ni Juan sa 1 John chapter 1 verse 3 hangtod sa 7. Unsa man ato makita o mabasa diha ang mga kaigsunan? Ang among hingkitan o hindunggan ginamantala namo kaninyo aron kamo usab may pagkaambit uban kanamo o ang atong pagkaambit usab uban sa amahan o sa iyang anak nga si Hesus Kristo o kining mga butanga ginasulti namo kaninyo aron mamahingpit ang among kalipay. 5 o kini mao ang balita nga hindunggan namo gikan kaniya o ginamantala namo kaninyo nga ang Dios mao ang hayag o kaniya wala gayod hingkangit-ngit. Kung moingon kita nga may kaambitan kita uban kaniya o magalakaw kita diha sa kangit-ngit, nagabakak kita o wala kita magabuhat sa kamatuoran city. Apan kung magalakaw kita diha sa kahayag, maingon nga siya anaa sa kahayag, may kaambit kita sa usa ka usa sa og usa og ang dugo ni Hesus Kristo nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang sala. Okay, salamat kayo. Ato makita mga igsoon nga nini mao ang bersikulo giskutan ni Juan nga dunay duha ka bahin nga ato makita na ay kangit-ngit napoy kahayag. Matapan ni Juan, diha sa Ginoo, diha kaniya, walay kangit-ngit. Because God is light. Ang Dios igsoon, mao ang kahayag. Kung imong
Tagaan og lalom na pagtaga igsuon nga ng kahayag, but pasabot dayag. Pag dayag igsuon, wala gitago. Unlike diha sa kangit-git, adunay daghang mga butang, mga dautang nga buhat, naa diha sa kangit-git. Kaysagad sa mga krimen nga may tabo, mahimo ni siya panahon sa kangit-git. Sumato pa niya sa verse 3, ang among hingkit-an o hingdunggan, ginamantala na mo kaninyo. Ang among hingdunggan, hingkit-an, hingdunggan, matupan niya, dili kay nakit-an lang, nadunggan pag yun. But ipasabot, ikson, naghatag kini o tinaw nga pagpasabot nga ang pulong sa Ginoo tinuod. Kamatuoran. Nga naman, kaya na may mabasa na ay gitawag to ison o kini ebidensya. Oh, di ba? Matupaniwan, ang among hingkitan. Nakita nila, visually. Na ay mga tao na nagpatawag o saksi, piwa makita. Amo na mga bakapong saksi. So matupaniwan, ang among hingkitan, hingdunggan, gimantala na mo kaninyo. Ang ilang gipambit igsuon dili kay bunga lang sa ilang una-una. Ang ilang giwali ganato, wala ni siya ingon nga tumo-tomo lang, kundili gipadayag kung itunlo yun diya sa Biblia. Muna ito makita mga kisunan. Atong panayon nun. Matod pa niya, aron ka mo, may pagkaambit upan ka na mo. So sa ato pa, kini si Juan, upan sa mga apostolis, wala kanila ang kinaya nga, kanabang gawi, bita yung son nga, kanang haku, o, daluan, o, unlike sa uban, mayroon din sila nga, akini mga Church of Christ, sila na kuno'y maluwas, o, mga panduno kahit na kanang, dalo kuno tagkaluwasan, matun pa nila, igsuon kung dalo, patagkaluwasan, dili na tamuwali, dili na tamuwali diya sa FB Live. Nga naman, tungod kay matod pa ni Juan sa verse 3, aron kamuusap, may pagkaambit uban ka na mo. Gusto sa Ginoo nga ang tanan maluwas. Gusto ni Juan nga ang ilan nakitaan, ang ilan nadunggan, ilan gimantala, aron ang mga tao nga matuo, may kambitan. O, maka batul og bahin ba? O sa mga bahin, may tungod niya ng kaluwasan. O ang atong pagkaambit usab uban sa Amahan o sa iyang anak nga si Hesukristo. O kini mga butang nga ginasulat namo kaninyo aron mamahigpit ang among kalipay. Ang ilang nakita, ang ilang nadunggan, ilang gisulat. Muna ni atong kapanahonan karon ni atong kadlawan, mahingon kita, sumala sa mabasa. Ilang gisulat for us to know nga ang ilang gitudlo motos ang base, sumala sila nakita o sumala sa ilahang nadunggan. Dili hirsi. Kay ilang gisulat, ilang girecord. Kitapon ni atong kapanahonan karon kay wala naman nato ikauban ang mga apostoles, kay dugay naman silang mga matay, pero ang ilang mga sulat, mone siya ang maghatag usab ka nato o pagtulunan. Ingon din sa verse 5, o kini mao ang balita. Gitawag sa maayong balita. Ngano gitawag ang maayong balita? Tungod kay kung ang tao maminaw, mutuman, musagop niya ng maong maayong balita, makamaton sila niya ng kahayag. Kahayag, but pasabot katinawan, o, oh, kaalam o kebalong, ngayon mong maklaro ang mga butang, kung unsa yun ang plano sa Dios, may tungod sa kaluwasan. O kini maong balita na hindunggan namo, yan na mong ibalik. Hingdunggan na mo gikan kaniya sa Ginoo. O gimantala na mo kaninyo nga ang Dios mao ang kahayag o kaniya walay kangit-ngit. In God, diha sa Dios, walay kangit-ngit. Kay ang tanan igsoon, giparayag. Kung umumungin kita nga may kambitan kita uban kaniya o magalakaw kita diha sa kangit-ngit, nagabaka kita o wala kita nagabuhat sa kamaturan. So dahil mga tao mahingon, akistuhan nun man mi. No? Mas maayo pa may kudana nila. Ilang gitandi ang ilahang kaugalingon nga to sa upan. Diba? Dili nung mayan mong itandi ang imong kaugalingon kung wala ka diha sa iglesia sa Ginoo. Diba?
dili niyo mahimong ingnon nga maayo ka, and then wala ni mo gibuhat ang mabutang nga makahatag ka ni mo kayuhan. So matod pa diya sa verse 6, umingon kita nga may kambitan kita o ba't ganiya, nagiskot kini sa mga tao nga nag-angkol na sila ang Kristuhanon, pero ang ilang pagkinabuhi, mas dakahan ang mga butang ay ilang gibuhat diha sa kangit-ngit. Diba? Although na ay mga partially light ang ilang gihimo, partially truth, but more, more on darkness, sagad, kasagaran, puro sa kangit-ngit, na ino diya, nagabaka kita. Sama lang ang ilang giilan, ang ilang kaugalingon. Ngamingon sila nga, diha silang pagpaningkamot, diha silang kinaugalingong pagkamatarong, maluwas sila. Diba? O, ilaman ang kinaugalingon. Nga naman, kaya wa pa sila nagbase, diha sa mamutang, nga nasulat. Mabay nang ingon nga gisulat, aron ta mamahimpit. Mahimo kang ligon ba? Mahimo kang klaro? Nga naman, naaman kay guide, naakay pattern, naakay gabayan. Apan kung magalakaw kita, diha sa kangit-ngit, diha sa kahayag, mahingon nga siya na sa kahayag, may kambitan kita sa usag-usa. Muna, ingon diha nga, we have fellowship with God. Nga naman, kay ang atong gawe, ang atong pagkinabuhi igsoon, sumala man diha sa kabubuton sa atong Ginoo. Nga ang atong Ginoo, nasa kayag. Dili pwede magkuyog ang kahayag o kangit-ngit. Masama na siya, eclipse. Diba? Dili mahimo nga, Kristuhanon ka, pero at the same time, ang imo ang pagkinabuhi, nasa kangit-ngit. Ganaan kang buhat nga, dili ba maayo? Usahay man ko ng mga butang nga, nindot, yung pa diyan, lami. Kasagan magkod sa mga bawal, lamig yun na siya. Pero ito hinumduman, mga kingsunan, maikambitan kita sa usag-usa kung kita magalakaw niya sa kangit-ngit. Pero sa verses, nagingon siya, kung maangkod ka nga ikaw Kristuhanon, pero ang imong gawi, buhat sa kangit-ngit, imo lang gihila na imong kaugalingon. Imo lang gi tagaan o grilip ang imong kaugalingon nga, ako niyong buhaton. Total, ang uban, ilaman po niyong gibuhat. Diba? Mga hayo nang kukupasaylo sa Ginoo. Siya rin hindi kukupasayloon nga. Ngayon mo kukupasaylo. May lagi ginanay. Soon nga ang Ginoo kabaluman unsay naas ato ang kasing-kasing. So ang mabutang atong gihisgutan sa panahon na magsimbata, sa panahon na magtuon ta sa mga pulong sa Ginoo, gitawag na siya o fellowship. Aduna tayo pagpakikambit. So dili ka may mo nga makikambit sa buwan sa kangit-ngit. Kung ikaw Kristuhanon, tapos muambit ka sa mga buhat sa kangit-ngit, imo lang gilingla ang imong kaugalingon ni Gsoon. Matod pa diha, og wala kita magabuhat sa kamatuoran. Unsa man ang kamatuoran? Kanang gipadayak sa Biblia mo na ang kamatuoran ni Gsoon. So dili mahimo nga makigkauban ta sa buhat sa kangit-ngit. Oh. Sama sa kunaay panitan ay mga piyesta, mga sinulog, mga inana. Apil po ka dito, pakiambit na igsoon mo na yung fellowship. Oh. Dili ka mahimong ikaw Kristuhanon, tapos na ay nagtanggiving sa uban nga denominasyon, mo ang tumpo ka dito, fellowship na siya. Nakikambit ka sa mga pagtulunan sa kangit-ngit, nga ikaw naman o taas sa kahayag. Okay, siguro mo ang tumpo ka dito, ikaw magwali. Pero ikaw lang ang palikuron, adili po maayo na igsoon, fellowship na siya. Nakikambit ka, nanguha kag bahin, diha sa mga buhat sa kingit-ngit, mura pag ganang mag-ihaw karne, mingon itong imong silingan nga, mag-ihaw may ka ng baboy. Mambit ka, mayroon ito say, bukuha ka o, bahin ba sa ilang ihaw? So ang puro sa Ginoo, atong giambitan. Atong giwali ang maayong balita, sumala sa nasulat. Kung atong tanawang nagsuon, ayaw niya. Okay. Fellowship means
partnership. Oh, mo na yung kahulugan iksoon. Partnership, kauban. Oh, samanan. Panahon sa Domingo, natay gitawag ko ganang koleksyon. Oh, natay giving. Kanang inyong ipambit iksoon nga panalangin, panahon sa Domingo sa giving. Nakikambit mo, nakiglambigit mo diha sa Buluhaton. Sa inyong gihatag igsoon para sa Buluhaton sa Ginoo, gamiton man na siya panalitan. Ipalit o kining banpipir, kay imuon o gas filtraks, imuon o mga basahon. Nakikambit mo, kung na yung mga gas filtrating ang magwawali, makuha nito para pang gasolina, kay hindi man libre yung gasolina. Nakikambit mo sa Buluhaton, kay ang fellowship, partnership, sharing, oh, nakikshare ka sa mapulong sa Ginoo, aduna gitawag og joint participation. Oh, bahala wala ka diha sa pagwali, pero tungod sa imuhang paghatag sa imuhang financial, oh, financial blessing, nakikambit na ka sa mga Buluhaton, bahala wala ka diha. Oh, muna gitawag og fellowship. Nakiglambigit kay mo ang financial lang. Brad, na eh, Conrad, oh, pag-isulina, para palit o kini, tinapay, binangkal, ba na diha? Fellowship na iksoon. Bahala wala ka diha, physically, but through your means, pinagay si mo ang salapi, nakikambit ka. Muna'y, kahulugan na ng fellowship. So, dili ka mahimong, makikfellowship, kaya naman kayo mga pundong, bingon nga, Christian fellowship. Napagingon nga, interdenominational fellowship. Balag unsang imo ang pundong, nagkanlain-lain, pwede kang mo join. Wala man na sa Bible soon. Dili, mahin mo nga makisagol ang nasukayang diha sa kangit-ngit. Diba? So, muna ang kahulugan sa pulong fellowship. Imong giambitan, nakikambit ka. Miambit ka sa mga bahin sa mabutan ng inyong gisgutan. So kung panahon sa tuwang Bible study, panahon sa tuwang simba, aduna tayo fellowship sa Ginoo. Nakikambit ta sa mga panalangin nga ang Dios na sa kahayag, aron kita mangandoy pod nga mahimong anaa sa kahayag. At ayon naman, sin separates us from God, make us enemies of God. Ang sala mo'y hinungdan nga napahimulag. Nahimulag ta diha sa Dios. O sa hinungdan na tungod sa sala. O tungod sa sala nga nakapahimulag nato diha sa tuwang Ginoo, nahimot ang kaaway sa Dios. Kinsa man tawhan ang makabarog nga mahimong kaaway sa Dios. Wala. Wae tao ikson nga makahimo nga mulabaw diha sa Dios. Pilde magkaitong yawa nakaaway sa Ginoo, nga ang Ginoo mo naghimo sa iya, naapa siya ay gahong, pero ang iyang gahong, di yun mahimo ang matupong diya sa Dios. Kunya kita nga tao, gibuwat, gikan sa yuta, wala yung power, ang ato, pili power lang. Diba? Makikaaway ka sa Dios. Isaiah 59 verse 1. Aniya ka ron ang kamot ni Juba. Wala pamugi aron kini dili makaluwas ni pagbukaton ang iyang igadulungog aron kini dili makanungog dos apan ang iyang mga kasalanan mao'y nagapahimulag kaninyo og sa inyong Dios ug ang inyong mga sala nagapatago sa iyang nawong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Unsa pano nagisgot diri sa verse 1 nga ang Ginoo igsoon muluwas, ha? Makaluwas. Pwede kanyang luwason, pwede pong dili. Ang rason nga dili ta mahimong maluwas kun magpadayon ta nga magkinabuhi diha sa kangit-ngit nga mulunang ta diha sa sala. Munang imong diha nga ang kamot ni Juba wala pa mubi. O dili ka maka rason nga ikalimtan mako sa Ginoo, dili ka makinuana igsoon. Ngano man kay ang kamot ni Juba wala pa mubi aron kini dili makaluwas ni pabugaton ang iyang idulungog aron dili makadungog. Bala pa og gamay lang hagawhaw diha madunggan na sa Ginoo, bala wa pa ni magisulti madunggan na sa Dios.
Pero unsa may hinungdan nganong di siya makadungog? Unsa may mga rason nganong dili siya makita? Dili na siya ingon nga tutanay ni, "Di ba kita? Nalay rason nga magpalingog-lingog ka mabarabot ng kita." Oh? Bahalag kapalungan na daotan ang ibuhat, pero murag wala lang, murag inana bitaw. Oh? Apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahamulan kaninyo og sa inyong Dios o ang inyong mga sala nakapatago siyang naong gikan kaninyo. Oh, ang hinungdan ana nga naay nagbabag diha sa tuang relasyon sa Ginoo, naputol na gud ang inyong komunikasyon. Ang pag-ampo mo na tuang komunikasyon sa tuang Dios, pero tuwod sa sala naputol ang atong komunikasyon diha sa Dios. Minuto say, pagputol ang komunikasyon, mag-ampo ka, di ka paminawon. Oh, imong ipatugba, huwag imuhang pag-ampo sa Ginoo, dili gyapon makaabot dito sa Dios. Nga naman, na may sala ang nagbabag. So, tantangon tong sala, aron ang atong komunikasyon, madugtong pagbalik. So, ingon din eh, tungod sa sala, muna hinungdan mga eksuunan. So, kung ano na yung sala, nga nakapahimulan, kung nahimot ang kaaway sa Dios, makabarong magunta. Kung kita making away sa Dios, making pugno kita sa Dios, sa usa lang siguro ka, pagpamilyong eksoon, o was out on sa Ginoo ang kalibutan, was out yun na. Pila na pag-imong laing kalibutan, di ba? So, kikinahalan nga mahibalik ta. Kinahalan nga maningkamot ta nga mahibalik ang atong relasyon diya sa Dios. We are reconciled to God through Jesus Christ. Pinagi sa atong Ginoo Jesus Kristo nga gipadala din sa kalibutan. Nahimo ta nabalik igsoon, na-reconcile ta diya sa Ginoo. Roma 5:8. Apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato nga sa mga makasasala pa kita, si Kristo namatay tungod kanato. Busa, labi na gayod nga ginapakamatarong kita karon diha sa iyang dugo. Malinuwas kita gikan sa kaligot-got sa Dios pinaagi kaniya, Jesus. Kay kung sa mga kaaway pa kita, gipasig-uli kita sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Labi na gayod kay gipasig-uli kita malinuwas kita tungod sa iyang kinabuhi. Unsi, og dili lamang niini, kundili kita usab magahimaya sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga pinaagi kaniya makadawat nato, madawat nato karon ang pagtabon sa sala. Ang tao makasala, unsa man ang sala, ang sala mao paglapas sa sugo. Sin is the transgression of the law. So, sa paake nga atong sala nga nahimo, matabunan. Agisbutan ni Pablo, matod pa niya. Diya sa verse 11. Dili lamang niini, kundili kita usab naghimaya sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo nga pinagi kaniya si Ginoong Hesus isbutan na dawat nato ang pagtabon. Ang atong Ginoong Hesukristo mo hinungdan nato kita nakabatunog pagpasikuli tungod sa iyang dugo nga iyang giula nato sa cross. Unya dili magamay mo makakonekta diha sa iyang dugo kun dili ka mabautismuhan. So ato makita igsoon nga dako kayo kalambigitan ng atong Ginoo diha sa atong kaluwasan. Kay kita di ta maluwas, di ta makaluwas sa atong kaugalingon. Bisag unsaon nimo kapag paningkamot, bisag pag nining kinabuhi a wa kay kaaway, nining kamot ka nang gitawag nila og kinaugalingon nga pagkamatarong, adili gina mahimo. Kung ang imong pagkamatarong dili base, dili pinasigkan diha sa gitudlo sa Biblia. So, tungod sa lang na kapahimulan nato sa Dios, nahimutang, nahibalik, na-reconcile, pinagi sa iyahang bugtong anak. Nagpakita na sa gugma sa atong Ginoo. Sa Dios, amahan diha sa kalibutan. Ato nang mabasa diha sa John chapter 3 verse 16. Iyang ipanalang iyang anak na bugtong para nato, para nimo, tungod sa atong sala,
nga gusto sa Ginoo nga kinintanan matabunan, di ba? So ingon na dinhi, kay sa mga maluya pa kita, o matod pa niya diya sa verse 6, Aba na Dios nagapahundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato iyang gipakita ba? Mura na sa examination nga naanay answer, naanay sulbad. Dili gusto sa Ginoo nga dili ka makapasar, dili ka makahatag og sulbad. Naanay sulbad ibig suon, ang naalang ang ato lang buhaton is to do the things that God wants us to do. Ingon din niyo, busa. Ingon din niyo, pinagay sa usang kapaglapas, 5, verse 8, okay. Apan ang Diyos, nagpasundayag siya kaugalingon, gugmaalang ka nato, nga sa mga makasala pa kita, si Kristo namatay tungod ka nato, busa, labi na gayon, nga ginapakamatarong kita, karon diha sa iyang dugo, malinuwas kita, gikan sa kaligot-got sa Diyos. Nganong, naamay kaligot-got ang Diyos diha sa tao, tungod sa sala. Ang gikaligot-gotan sa Diyos, mao ang sala. Dili ang tao nga iyang gibuhat, ang sala mo iyang gikaligot-gotan. Ato kaninyo nga na nagpanoo sa ngalan sa anak sa Diyos, aron kamo masayad niya kamo nakapanag-iya sa iyang kinabuhing dayon. Makapanag-iya. Ang sa maya itong mapanag-iya? Eternal life. And who can give the eternal life? God. And Diyos. Isulat, matod pa niya sa verse dyan, o kini mong pagpamatuod. Ebidensya ni. Nga Diyos, may hatag na nato sa kinabuhi, nga walay katapusan, o kini nga kinabuhi, ana sa iyang anak. Mabito to si Pedro. Ingon na Ginoo nga, oh, kamo, dili ay mabunubiyan ako. Okay, you can go. Oh, pwede mo muhawa, pwede mo mubiyan. Ingon po si Pedro nga, Lord, asa may mimuag to? Nga naman mo ang kinabuhi. Naanin mong kinabuhi, yung walang katapusan. Buti pa sabot nga ang tao, Ikson, if we do not have Christ, katong dili Christian, kay may mo naman kang naakang Kristo, kung ikaw mo obey sa iyahang kababoton. Kung wala si Kristo si mong kinabuhi, therefore, you are not Christian. That's the truth. Munang kamaturan. Kung naakang ang Kristo, naanin mo ang kamaturan. Maangko nimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Kay ang kinabuhi nga walay katapusan naa kang Kristo. Muna ang ingon diya. O kini mo ang pagpamatuod ang Dios mihatag ganato sa kinabuhi nga walay katapusan o kini nga kinabuhi anaa siyang anak. Ang nagabaton sa anak may kinabuhi, ang wala magbaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. Mora na. Kung naa kang Kristo, magpadayon ka, mamatay ka naa sa Ginoo, bulahan ka. Mo nang ingon diha ni Juan gihapon. Bulahan na nga matay diha sa Ginoo. Ngano bulahan man ang mamatay diha sa Ginoo? Tuod kay diha sa Ginoo, inigbalik sa Ginoo, banhawon siya. O maangko niya ang kinabuhi nga walay katapusan, kay ang kinabuhi nga walay katapusan naa sa Ginoo. Unya mubulag ka sa Ginoo, maangko nimo kinabuhi nga walay katapusan. Maangko man galing nimo pero silot. Silot nga way katapusan. Kini mga butang nga gisulat, o matod pa sa verse 13, gisulat. Di ka mag-ingon nga, tumutumo naman imo na, brad, o ingon pa ito ni Biuan, kini mga butang nga gisulat ko kaninyo nga nagpanuo sa ngalan by Christ's authority, aron mahibaluan ninyo nga nakadawat ka mo sa kinabuhi nga walay katapusan. Number 4, privileges of being a child of God. Daghang mga tao nga nangandoy mahimong anak sa Dios. Pero ang pagkaanak sa Dios, gikaluhaan nagbluhaton responsibilidad. So kung ikaw anak sa Dios, once nga mahimo ra kang anak sa Dios, sa diha nga ikaw musugot sa maayong balita, naay mga panalangin, naay mga pribilehiyo nga imong mabatunan kung ikaw anak sa Dios. Unsa man na? Ato nang gibasa kanina sa 1 John chapter 3. Oh, ato nang gibasa kanina. Nga 1 taman sa 3. Kan
awan ninyo kung daw unsa nga gugmaha ang gihatag kanato sa amahan nga ginganlan kita nga mga anak sa Dios ug mauman gayod kita tungod niini wala makaila kanato ang kalibutan kay kini wala makaila kaniya mga hinigugma karon mga anak kita sa Dios ug wala pa kapadayag kung maunsa kita himbaluan nato nga kung igapadayag na siya masama kita kaniya kay siya makita nato ingon nga mao siya tres ug ang tanan nga aduna ni ini nga paglaom diha kaniya magapat nagaputli sa iyang kaugalingon maingon nga siya putli tanawan ang tanan nga aduna ni ini nga paglaom unsa man nga paglaom kinabuhi gyud katapusan ang paglaom nato tanang mga pribilehiyo kung kita mahimong anak sa Dios. Ang pribilehiyo kung ikaw anak sa Dios, mubuyo ka sa pinoyanan sa Dios dito sa langit. O nagingon na eksoon. Matod ba din eh? Tanawa ninyo kung daw unsa nga gugmaha ang gihatag nato sa amahan. Nagingan lang kita, apil si Juan, mga membro sa iglesia, gingan lang ang mga anak sa Dios, o maong gayon kita. Tungod nini wala makaila kanato ang kalibutan. Dili mahimo ang kalibutan makaila kay iman pwede magkuyog ang kagin dito kahayag. Di ba? Dili gid mahimo sama nga ang kalibutan nga mao ang kagitngit dili makabalo kinsa mga anak sa Dios. Kay dili man sila kauban. Di ba? Dili kauban. Mo nagingon niya. Mga hiniug makaron mga anak kita sa Dios ug wala pa matud pa niya. Ikapadayag kung maon sa kita, himbaluan nato nga kung ikapadayag na siya, masama kita kaniya. Because we are child of God. May mo tayong asama sa Dios nga espiritu, o spirit man. Wala tayo ulod. We are spirit. We will live with God in heaven eternally. Muna ay ato maangkon iksuon. Usa lang sa mga pribilehiyo nga mabatunan sa usa ka Kristuhanon. O adunay panulundon. Ang tagiya sa langit, ang Dios, kita anak sa Dios, ang anak na ay panulundon. Imong kinikanan, asindiro, kwartahan, panulundon ka kung ikaw anak. Unya, kaya matod pa sa Biblia, kamong tanan mga anak sa Dios, pinaging pagto kang Kristo Jesus. Kaya ang tanan, yung ibautismuan nga to kang Kristo, nagsulob, Kristo, Roma 8, ato nang mabasa, adunay panulundon. Matod pa diya sa verse 2. Oh. Kaya siya makita nato ingon nga, mao siya. There's an inheritance. Nangandoy ba ka o inheritance? Katong inheritance nga, dili mawala? Yes, hopefully. Love from brethren. Pribilehiyo kung ikaw, anak sa Dios, adunay gugma sa mga managsuon. Ato mga magsuonan sa Amerika, at nasa rin akong gugma. Sa mga kaigsuonan around the globe, around the world. O dire po sa Pilipinas, sa panahon nga apikita, kay na may panahon diyon nga tungkol sa pandemic, apikita, naa sila ay gugma. Share sila sa ilahang panalangin. O ato na na-experience sa mga previous nga mga bulan. O tungkol sa gugma, muna igsuon ang mga managsuon magtinabangay. Diba? Muna ingon niya, fellowship. Kung sa inaan ako, akong i-share si Muha, ang nasi Muha, imong i-share na ako. Because that is what we call privileges. Privilege of being a child of God. A love from brethren. So natin mga eksunan, nga dako kayo o pinigugma sa mga eksunan, tipong kalibutan, labi natin nasa kalison. Ato na mabasa, diya sa 16:18, itong pagkabasahan ni, naman to, 16:18, nini, nailan nato ang gugma kay gihatag niya ang iyang kinabuhi tungod ka nato kinahanglan usab nga ihatag nato ang atong mga kinabuhi tungod sa mga igsoon. Apan kung kinsa ang may pangabuhian sa kalibutan o makita niya ang iyang igsoon nga naa sa kinahanglan o pagalukba niya ang iyang kasing-kasing kung saan pagpabilin sa gugma sa Dios diya kaniya ang anak ko dili kita magigugma sa pulong ni sa dila kundili sa buhat o sa kamatuoran. Kung ako nung ikigsunan nga anak, murag abunda, daghag panalangin, amo share siya tungod sa
gugma dili kay mapugos managingon diya sa balaan kasulatan sumala pa sa tuang gibasa. Apan kung kinsa ang may pangabuyan, oh, napakay negosyo nga kanang abunda, kanang buong, successful, oh, dayon ay iso na kinahanglan, pwede siya mo share. Samas na makaisunan sa laing nasod nga ang ilang gugma sa pag pambit sila ang mga panalangin ato man ang experience mga kaisunan. Ato ipasalamatan ang maong mga panalangin. So Adonai, tubag sa mga pagampo. O sana sa pribileyo ng atong mangkon kung kita anak sa Dios, kanang tubag sa mga pagampo. O ato nga po yung nagipasa kanina, 1 John chapter 3, 22, tama sa 23. O pagalawa kong tagikan kaniya ang tanan, o ba na, 3:22, kahit gibantayan ta ang iyang mga sugo o gibuwata ang mabutang nga kahabutan sa tubangan niya o kini, mao ang iyang sugo nga mutuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Jesu Kristo o maghihugmaay ang usa-usa ingon sa sugo niya kanato. So inanaigson ang atong maangkon kung kita anak sa Dios na ay fellowship, na ay pagpakikambit, na ay pakikambitay, tubag sa mga pagampo, dunggon sa Ginoo kay maminaw man ang Ginoo sa iyahang mga anak. Pero mga pagampo sa mga taong dautan, adi siyang minaw. Boldness before God. Kanang diya sa imong pagkinabuhi, imong nga Kristohano, bahalag na yung mga pagsulay, pero imo yung gibarugan ba nga ikaw anak sa Dios? Imong gibarugan nga ikaw Kristohano, bahalag ikaw ra usa ang imong kauban, dili Kristohano, but still, imo nga pagipakita ang imuhang dako o hugot na pagtuo diya sa Ginoo. 1 John 4, ato nang mabasa sa 17 o 19, ninig higpit ang gugma uban ka nato aron may pagsalig kita sa adlaw sa paghukom kay ingon nga mao siya mausap kita niining kalibutan na sa gugma way kahadlok managingon diya kun dili ang gugma nga higpit nagasalikway sa kahadlok kay ang kahadlok may kastigo ngani ang may kahadlok wala siya mahingpit sa gugma kita nagugma kaniya kay siya unang higugma ka nato. Ang Ginoo nagpakamatay para sa imuhang sala. Nga ikaw, mabula Ginoon sa Ginoo. Di ba? So, kinahalan ikso nga, magpakamatay po ta, diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Hangtod, asa kuto ba atong kinabuhi? Mga lagad kita sa Ginoo. Aron sa Ingon ni Ana, sa ulahi mga adlaw, ang Ginoo magabanghaw ka na to, kauban ka niya, diha sa kinabuhi, kawalay katapusan. So we overcome the world, atong napuntong, atong idaog ang kalibutan. Matun pa sa 1 John chapter 4, verse 4 of 5, the world lies under the sway of the wicked one. O patun pa sa 1 John chapter 5, verse 19. Hingbaluan nato nga iya kita sa kalibutan, ug ang kalibutan, ug ang tibok nga kalibutan, nahaluna diha sa kadautan. So kung magpuyo ka diha sa kalibutan, yang kalibutan kay puno man sa kadautan, awa po ta. Naapo ta diha sa pagkadautan. Yang usahay na ba ang mga tao nga naa sa kalibutan, puno na sa kalibay. Baka, katawa, enjoyment. Mao man ang gitanyag sa dautan nga ang mga tao igsoon, mabuhong diha sa kalibay. Pero asa man tama, asa man tama ng kalibay, adunay kinutuban. Exert a great influence upon us to love it and want to be a part of it. Tanawin mo ang 2 verse 15. Daghan mga tao ikso nga nangandoy. Oh. Naas na diha. Ang ilang pagginabuhi na diha. Matod ba diha sa 15? Dili ni higugmao ng kalibutan basta ng mga butang nga naas kalibutan. Kung ang uban, may gugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala kaniya. Kaya ang tanan, nga naa sa kalibutan ang makailibgon sa unod. Oh, maibog ka. Sa pagyon, kailibgon sa mga mata. Kung sa'yo makita niyo mo sa'yo isang katawa, maibog po ka. Dayon, pangandak sa kinabuhi ka ng panghambog ba? Oh, mahambog ka. Kung sa'yo mong angkon, yung ipasigarbo. Dili iya sa kamahan, kundili iya sa kalibutan. Kay ang kalibutan, nagaagi o kamakalibgon nini. Apan, ang nagabuhat sa kalibutan sa mahan, nagapadayon sa walay katapusan. So atong dangon ang kalibutan, ikso, dili kay ang kalibutan mo'y midaog
Kita mo inapilde, daghan pa sa mga Kristiyano nga napilde. Nga naman, bikuyo na sa kalibutan. Kaya kalibutan lagi, nindot, puyan, patut pa. O, daghan ang kalipayan, kalingawan. Mahimo kang ilado, mahimo kang sikat. O, mabuhong ka diya sa mga kalibgon sa unod. Kalibgon sa mga mata. Pero ato yung naman, kining mabutanga, patut pa, dili iya sa kalibutan. Do not love the world. O. Buti pasabot, imo banggi, hatag ang taas nga gugma diha sa kalibutan nun kaysa sa Ginoo. Unahon yun mo ang Diyos, ikaduha lang ang mga butanga, kalibutan nun. Dili kay himuon imong una ang kalibutan kaysa ang pagpangalagad sa Ginoo. Himuon imong option ba ang Lord? Yan ako ni mo Ginoo. Next time lang kung simba, next week, kung saan ako na, kaya na pa ko yagtuan. No. Pinanglaysoy nga itong book. Dagon, buntugo na ito ang kalibutan. Hiwo is in you is greater than hiwo is in the world. 4, verse 4. 1 John chapter 4, verse 4. Sige mo niya. Mga anak, iya kamo sa Diyos o kamo nakadaog kanila tungod kay siya nga anaa kaninyo labi pang dako kaysa anaa sa kalibutan. Kinsa man ang anaa kaninyo? Si Kristo. Diha, sa kasing-kasing sa mga Kristuhanon, matod pa? Mga anak, sa mga Kristuhanon, matod pa? Ang paniwan, mga anak? Nag-hisgot siya, iyang gi-address nga to sa mga Kristuhanon, dili sa mga tao sa kalibutan, dili to mga dili, membro, dili Kristuhanon, mga membro sa iglesia ang iyang hisgotan, may iyong paniya, mga anak, iya kamo sa Dios o kamo, nakadaog kanila. They overcome the world. Gikan sa kalibutanon nga buhat, gikan sa kagitngit, naanas sa kayag o nagpadayon sila sa pangalaga diya sa Ginoo, diya sa kahayag. Matod pa niya, o kamo nakadaog kanila. Tungod kay siya nga anak ninyo, kisa man sa Kristo, ang Diyos, labi pang daku. Oh? Greater than He who is in you. That is the influence of God inside us. Tungod sa gugma sa Ginoo, na himutang likod. Kung kita, adili po tayo mabulag diya sa atong Ginoo. Pero kung mabulag po tayo, unayin nga, napili tayo soon sa kalibutan. So, the blessings of being a Christian na ilima kamabutan atong gisigutan. Panalangin, kung kita may mong Kristuhanon, adunay fellowship with God and other Christian. Kasama na to. O atong giambitan, ang pulong sa Ginoo, ang mga panalangin, nagihatag sa Ginoo diya sa mga anak niya. Adunay kapasailuan sa la, adunay kinabuhi nga way katapusan. Privileges, adunay mga pribileyo nga atong maangkon, usa niya na ang kaluwasan, eternal life, to be with God in heaven. O mahimo tang lig-on aron atong mabuntog ang kalibutan. That is the blessings of being a Christian. Pero ang mga dili Christian, dili nila mabuntog ang kalibutan, kaya naman sila sa kalibutan. They live and the world. Muna itong makita magigsunan. So hopefully, nini kabuntagon na ating mga pagtulunan na makuha, makahatag ang kalikon, makahatag ang kadasig diha sa pagtong nga kita, samtang buhay pa, magapadayon diha sa ato ang buluhaton. Di tamundang, di tamulunga, samtang kita doon na pa'y kinabuhi. Laligon ng Diyos nini kabuntagon. Salamat o maayong buntag na itong tanan. Atong ipalit ito ang tagdumala. So, nanan siya, dili na ako naisgutan eh kay wala man tayong mga bisita. So, saan niya siya? Are you a Christian? So, din ito na isgutan kahit wala man tayong mga bisita. Dalay ko na Diyos na yung kabuntagon.